Yay! Ansahan to? Ingo. Ansa to? Nangutot pa lagi. Panuhot. Panuhot ka? Uy, wala ba tayo ilisan? Gara ka. Naa, Saan nagdako. ka mag-ilis? Sasakjanan. Saksanan. Purma. Kapoy to saksanan. Dami sa Alima Grace dahil karon mga kagahi kay pa-check up ko. Wala na. Patanaw ko sa katawa be. Uy, alagang Alima Grace good ni. Bata. Dera ko uy, di ko mong kakita siya. Pila kakabuan makakitag bata. Panpasyado. Oh. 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 So kay ning sadyo man mi daari kay di mali ko ganahan og mauwahi kay mauwaw lagi ta. Naghilak bito nagbata, gabaso sa ko dari sa daplin. Daari man gud sa Alima Grace og ganahan ka magpa-check up dari by appointment. So mo nang kinahanglan i-like nimo gilang Facebook page Alima Grace dito ka mo message nga na magpa-schedule kag kanus ka mo bisita. So salamat kadtos naghatag daring baby carry kay nagamit na si Ja. Nagpasuso ja pa nang gigamit ganina kay di ka jud bitaw lisid magkugas og bata kay masangit man. Pag mag-check up ni lahos mi dari sa family house kay diha ko gikuha gahilak kag bata kay nangihi gud-gudan ang gipahawirang nanay. Ja harang mag-update unja og sa istorya sang ubi sa ang lawas karon. So, lahat agad yung power sa inahan ka mo hilom jug bata jug makasimhot. Ja, syempre ni bisita pud mi sila halula, sa side na pud mi ni undoy kay wala pud mi ka bisita. Ag bata pud kay mo kung gilagay gimingaw pud sila. Ja timing pud kadto da pag mga ejaan ni undoy mo to chika-chika may da pud ijang ejaan gikan pa ni sa tagbilaran. So gamiting di aban sila kay na ako no reunion nga umaabot karong sunod semana, jagi pa MC ko nila nga nagdi lagi magsilbi kay maglisid ko kanay bata. Ja, syempre kay pa nagsara lagi maghimamat aw pa picture radyo kay remembrance ba. Ulit taon naman na puti naman po damong ganto. Di taon naman ang bibi. Naglaag na po ko dari luna, kay gimingaw ko dari luna. Lakas mo lang mo. Ha? Hi! Hi! Wala ka mo. Hi, tita. Himusa na magiyang kamot dito. Bukas na mangga. Nalambok na Ikaw dito. Ano na si Jay good. Gimingaw gimong tita og lola no. Lola. Ba. Uy, nagpalibat-libat. Aping. Naglaslas na aping. Huwag pa man naadog bugas. Uy. Dakuan na, dakuan naman ang baby. Uy, ayo po Kinsa ba mo? Kinsa ba mo? Kinsa man yung mga batiani? Uy, kinsa man yung mga batiani? Sa ba mo? Manyang ilong. Ako na magalang ilong. Oo nga, gagaling taas. Ino nga. Ano pa ano ma? Ay, Wala, uy, taas ang ilong. So, nakapacheck up na ko. Unja, na wawa agad sa paghahang overthinking. Kay lagi ko kay bisag gamay ra ako. Mag-overthink na ko. Arakaso kung ka uwi mga panahon. Uwi magkasukudaan. Ja, agisulti sa dok. Kuan ko no. Basin ko no og nag-menstruation ako. Kay gi-check man ni nga nagi tanaw ko tanan okay man. So basin ko nog nag-menstruation ako, mara man to. Ja, ita kong giingnan nga magdugo ko no ko og more than 8 days na nay problema. Pero kuno og dira kabot og 8 days or 8 days rabot pa sabot menstruation ko na ho. So wa ko mag-expect gud og menstruation na kay kuan man. Kanang nagpasuso man ko exclusive breastfeeding man ja inga na man to nga na ako noy lab but pasabot ko no nang di sa dugon og magpasuso jud pero nako no ibang dugon jud ughang bata natog murag padung na mumata so niabot di ay among order mi og kanang fan bitaw nga portable nga chargeable kay sige lagi brown out dalo itadal ko niabot na duha man ang gipalit isa ka 5,000 mAh isa ka 1,000 mAh para magkinaon sa duha ang isa saning usa kang bibininja tagsami pero ping inita wa ka undoy oy kang isa taklob ras kuan plato taklob sa tupperware or plato ida pangkabkab so salamat di ay sa mga nagpray madugan ni kay kuan okay ra anja
karon pag adlaw di na pud kaadyo kusog ang dugo. Nag-uumad jud ko das ning adlaw kay nagdugo man jud nga daghan na mga clots bitaw. May mga blood clot. Makakuan ba? Maka-overthink. Diya lahi pa dyan ba utang mga nakay natas state ka-overthink. Maureag. Sa man nakaswat na portable mobile pad. Mao siguro ni ko tong paura mo ko kadakon. Duha mo gud ni klase isa ka 10,000 mAh o 5,000 mAh. Napa ko'y pilunan diya. Then kada adlaw mas undoy mang laba. Nasugilak dahil. Ito sa nang i-check kung under ba. Okay. Ang kaaba ni Jai is kare. Cord. Android. Lah. Dahil yun magpurma. Ay, nasa clip-clip. I-clip. Nasa may andar-andar dami. Asa may pa-andar. Mo ka to sa unan off. Ay, di aras likod. Inganaan da ini mo. Pabrihan na under isa. Hindi na isa. Di aras likod mga kagahi. Hindi mo dahil maingan-ingan naman rin siya. Di aras ay agunan. Oh, tuyon. Uy, suga. Ano ito, Zed? Para ka suga na wag ang bubuk. Hala, nice. Wako. Ganay sa kanan dari da. Bola maka o pila pud ka oras dinamit. Karang gusto ni babitaw na mula ka pud or na mga event atin na magdadatag bata. Off. Ganay 1, 2, 3. 3 ara kasuga. Okay kaayo. Oh, kaning da magbabanig 5,000 or magbabanig 10,000. Pero ni pag ay ko, ganay clip na. Light color na isa green na. Na, mata na gatong bata. Gabi naman gud. Diyan natog na sa alas 7, alas 8 na sa gabi ron. Kare dahil na res likod mo 10,000 mas dugay-dugay rin malubat. 10,000 mAh ka na 5,000 mAh lang undoy. Sa basa pang dito. Adadaw si undoy maglaba. Ang sa may kastorya doy sa imuhang mga labunin kadadlaw. Ang sa may kastorya ang mga labunin. Okay. Ha? Okay. Kuhay ka na kuti no? Grabe kuti ha ba? Abi kung mga nakahintang pilun sa basa pa man di ay parang isang balik. Diya ragatang bibi, natuog na gatang bibi. Oh, buyag-buyag na nitong bibi. Majalwag street isang tugron. Matuog na po kurong tagtaid. Matuog na po kurong tagtaid kay mamatara ba sa alas 2 or alas 3. Madula man ang makatuog ko karon ako energy. Kaya mamatara ba sa alas 2 kay di na mo balik og tuog. Diya, busarag magsigiramig. Kakas-kakas duha. Diya. Arka sweet ka dyan. Lumit ka to pamati nga na bitaw kuhan ka nang ganahan makigakas-gakas ni mo. Namimili ka dyan pamati na tayo bata. Pisag arang ka kapoy ba dapod kaya di ba dyan magbantay batang gamay dyan. Maghilak-hilak bitaw ini mo kanang asikasuhon asuspon. Pero nalipay ba dyan po ang estado ron. So, naday ko'y kuan. Naday ko'y kananay pangutanan ninyo no. Mata ng bata. Nakirat kay na pusdak mo nagsilipin. Ako ra ba? Or naapodani ato ang makagahi nga gidugo na sa first month gikan ng anak. Na amanggoy uban nga di dugon sila. Maabot gani ko ng 1 year. Yan na depende sa ilang pagpasuso. Aga ko kay marag feeling dyan na regular na siguro dyan ni. Kaya ni ana mapod sa kahinay katong una duha tulog ador ko suga dyan. Marang kulbaan ko ni nga dyan ko nga nagdugo man tali ko nga na nabughat man tali ko. Although na ako lang gipamati gikuan ko kananay giubusip bon pero nagtake na po og antibiotics ja kat nila hang dugo mo yung murag nahadlak jud ko katong pag una og duha ka adlaw man nagpa-check up ga jud ko
bahala na kay magun sa malabag ang bata ug ako di ko magatiman sang pagalingon nga harapan nang gipasuso. So ang duda jud puan gidugo jud ko kanang monthly period ba. Kuya wano kay nangutan ako sa mga igsuon nga katong nagpasuso sila katong exclusive the exclusive breastfeeding sila. Wa sila duga dera sila duga sa katong niundang na sila og pasuso katong gi-mix na nila nga na. Kuya si ipod lela jud ay kada inahan. So sara nakuan ra ko kanang natingara ko ba kay kang expectation di pa ko dugon kay mga malagi pa experience haban so di jud pare-pareho.